ang isgutan sa 3P Farm Mangantuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa puro Kauswagan, New Bohol, Kinabawan City. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 11 minuto suman milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga detalye sa atong balitang international karong buntaga. Mga tao gikan sa langyaw mga nasod, nagpalugwa karon sa anunsyo ang nasod Kazakhstan sa pagbawal sa ilang pagsuod o pagbawal nga na sa pagsuod sa mga shopping centers o mga restaurants nga dili bakunado. Kana aron guno nga malikayan ang pagkatag sa COVID-19 dito sa ilang nasod. Sigon sa gobyerno sa Kazakhstan, ang mga taong gusto nga mogawas sa aron mamalit og pagkaon gawas nganha sa ilang mga panimay, gikinahanglan magpakita sa green status sa ilang mobile application isip pamatuod nga bakunado na kini og negatibo sa COVID-19. Epektibo ang nasampit nga lakang karong adlaw nga Sabado, Agosto 28. Samtang nagplano usab ang kanhing Soviet Republic nga subling nga ablihan ang mga eskwelahan sa mosunod nga buwan. Nakapatig sa kaso sa COVID-19 ang nasod Kazakhstan nga anaa sa 823,189 COVID-19 na cases. Og nakapatig usab og anaa sa 8,643 ka mga namatay sa virus. Moabot usab sa 5.1 milyon katawo ang nabakunahan na nganha sa ilang kinatibuk ang populasyon sa ilang nasod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:13 ang atong oras sa laing bahin, 16 ka mga sundalo ang namatay og siyam usab ang nangaangol sa pagpangatake sa Boko Haram militants dito sa Southern Niger. Sigon sa Defense Minister nga si Alkasum Indatu, gatusan ka mga Boko Haram fighters ang miatake sa Barua Diffa Region. Kini ang unang pagpangatake nga nahitabo sa Barua sa munisipyo sa Lake Chad gikan niadtong Hunyo 20. Ang kapin sa Ismilo gikan niadtong Hunyo 20 dihang nibalik ang kapin sa Ismil ka mga residente nga mibaling nga na sa ilang puluyanan human nga nangaipit sa kagubot didtong Dabita niadtong Disyembre dihang unang giatakes unang pagpangatake na hitabo sa Diffa Region nga gikamatay usab sa 28 ka mga individual kung asa ang grupong Haram gihapon ang nagpaluyo sa nasampit nga pagpangatake. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas alas 5:14 na sa buntag, samtang dugang tudling sa atong balitang international karong buntaga. Ikumpirma sa Pentagon nga 12 ka mga sundalo ang namatay sa pagbusikad sa Kabul Airport dito sa Afghanistan. Matod ang General Kenneth Frank McKenzie, gipamunuan sa US o maoy na muna sa US Central Command nga lakip sa mga namatay ang 11 ka mga Marines ug usa ka Navy medics. Aduna sa Kenzie ka mga sundalo ang nangaangol o gida sa tambalanan. Sa kinatibukan na nasa 60 katao ang namatay o 140 usab ang nangaangol. Dugang panini nga ginasayod pa nila kung unsang grupo ang anaa sa likod sa nasampit nga suicide attack. Nahitabong giya tayog sa duha ka pagbusikan ang Kabul Airport nga gituho ang hinimuan sa suicide bomber. Giya tagagduod sa Pentagon nga padayon pa gihapon ang ilang ginahimo karon nga pagpalalin sa mga katawhan gikan dito sa nasod Afghanistan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin nagiako karon sa ISIS state militants ang nahitabong duha ka pagbusikan sa Kabul Airport nga gikamatay sa 60 ka tawo lakip na ang 12 ka mga sundalo sa US. Gihimo sa ISIS militants ang kumpirmasyon na pinaagi sa ilang Telegram channel. Di ba tataw matod ba kung unsa ang nahimong motibo sa nasampit nga pagpangatake? Kainom namang gipabusikad sa suicide bomber ang iyang kaugalingon sa pagtigom sa mga translators o US Army sa Baran Camp duol sa airport. Lagib sa mga namatay sa insidente ang mga Taliban fighters
nga anaa sa baduol sa nasampit nga lugar. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ora sa Pilipinas alas 5:16 samtang sa laing bahin na pangtulo na karon ang Pilipinas sa listahan sa 28 ka mga nasod sa Western Pacific nga adunay pinakadaghang ihap sa COVID-19 infections. Matod sa World Health Organization na ipakita o nakita karon sa dato sa World Tally. Subay na itong Agosto 25 ang mga nasod sa Malaysia, Japan, Vietnam, lakip na ang Pilipinas nga adunay pinakataas nga ihap sa bagong kaso sa COVID-19. Matod ni WHO Western Pacific Region Director Dr. Takeshi Sakai, nagatubang karon na ang mga nasod sa surge sa COVID-19 na cases sa di lamang partikular dinhi sa Pilipinas, lagit na sa kinatibukang Pacific Region. Dinhi sa Pilipinas ang NCR matod pa ang anaa sa surge niining taknaa. Sigon sa WHO, ang mas makatakod nga variant sa COVID-19 nga Delta variant ang usa sa mga hinungdan sa surge cases sa Western Pacific. Og kapin na 10% ang nadugang sa bagong kaso. Diin na 8% usab ang mga namatay sa kinabuhok kalibutan sa unang tulo ka semana ning buwan pa lamang sa Agosto. Sa dato sa niadtong adlaw Miyerkules sa gikan sa DOH o niadtong adlaw Biyernes, Huwebes sa kagahapon adlaw, ana sa 13,573 ang napating bagong kaso sa COVID-19 na diin. Ana-ana sa 1.8 million cases ang napati karon dinhi sa nasod Pilipinas. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:18 ang atong oras kadtong langkob sa atong mga balitang international karong buntaga. Hangad una sa imong orasan, alas 5:18 na sa buntag. Sa atong pagbalik mga balitang nasudnon atong ihatagan ninyo. Han, noon sa naman yung panahon ron, uy. Dagan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay mo sa muta o galisod. Kaya ang stress ra ba, mauka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimo han. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig, na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabaskug yun di ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskug. Dali na han, baskug na ko. Kana ba? Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Sir, ang pangutan na nakuri ay sa kuwan ba? Sa saging nga sakit ba nga kaninga mukuba? Laay mga sakit, mga matay man na. Sa may atong solusyon na nga, nga sulba, mga kimikas ba nga ang makaagapan? Mga matay ang saging nga kudri mukuba. Nga, dali siya na magdaghan, dagan, sakit, dali magdaghan, patay. Ako mga saging, hapit tahurot patay ba? Sa may atong nga ngayon mahatong nani. Ako dahil si Pindong, tiga mudos, salamat niyong tanan. Ang mukulat, ang atong ginahimu di at ginakuha na ito na siya. Ang mga materials ang atong ginagamit na ato na siyang i-sterilize sa formaldehyde. Formalin siya nga gisagulag tubig na solusyon. Tapos i-moto siya gamito na ito sa pagkuha sa mga suckers kung siyang ilubong or sunugon. Mga na itong ginahimu. Para ito siya sa moko. But then, total eradication sa heels. Mga na siya itong ginahimu. Para sa tinig ng bayan, ako si Nesmaris Peo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakat-on mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili maayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound.
Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo. Ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwan ng sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiaho ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maririn silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 22 minutos umanmilabay ang alas 5 sa bundag. O sa kamayong bundag kay Annabel Gog, mayong bundag usab kay Daisy Rose Krausos. Okay, mayong bundag lang. Salamat sa iyong pagpaminaw. Sa mga tudling sa itong balitang nasunod karong bundag, ha? Miabot na sa nasod Pilipinas ang dugang 362,700 doses sa COVID-19 nga gipalit sa gobyerno sa kumpanyang Pfizer. Pasado alas 9 ni adtong kagahapong adlaw milapag sa Ninoy Aquino International Airport 3 ang eroplanong gisakyan sa nasampit nga bakuna sigon sa National Task Force Against COVID-19. Bago pa man niabot sa NAIA Terminal 3 ang mga bakuna, una nang gikanaog ang ana sa 50,310 doses sa Cebu pasado alas 6 sa gabi. Dahil nga gida sa storage facility sa Marikina City ang nasampit ng mga bakuna. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.23 ang atong oras. Iawag karon ni Health Undersecretary og Treatment Czar Leopoldo Vega ang PhilHealth nga i-prioritize pagbayad sa COVID-19 na cases ang claim sa mga pribadong ospital. Kinitaliwala sa bahad sa mga private hospitals nga mukalas kini nganha sa pagiglambigit sa PhilHealth tungod sa wa niini nabayaran nga utang. Sigo ni Vega ang ibayad sa PhilHealth ang dakong tabang aron mapadayon ang operasyon sa mga pribadong ospital nga halos malugi na nganha sa ilang operasyon. Una nang nagpalugwa sa circular ang PhilHealth nga isuspindi ang COVID-19 claims tungod nga gikinahanglan pa kini og imbestigasyon. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.24, samtang sa laing bahin na usa ka Duterte lamang ang mudagan karong 2022 national elections. Kini ang matud pa pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga gustong hatagag duot niya Presidente Rodrigo Duterte human ang kumpirmasyon niini nga mudagan kini isip Vice Presidente karong umaabot nga national election sa 2022. Sigo ni Roque, ang pagdeklara ni Presidente Duterte nga pagdagan sa eleksyon isip Vice Presidente subay sa iyang pagtuo nga musabak gayud kini sa 2022 national elections. Diin lakip matud pa nganha sa ilang ginatimbang maong pagdagan ni Davao City Mayor Sara Rodrigo Carpio isip pagpakita sa tinong dedikasyon nganha sa pagpanerbisyo. Hinoon gi tataw ni Roque nga wapay pinal nga impormasyon kalambigit kun kanusa gayod magdeklara nganha sa tuod nga pagdagan ang duha ka mga nasampit nga opisyal tungod nga hangtod garong buwan sa Oktubre pa
ang pagpasangat nining Certificate of Candidacy alang sa gustong mudagan alang sa 2022 national election. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ni arangkada na kagapong adlaw ang deliberasyon sa Kamara sa proposal sa 5 trillion na peso nga proposal national budget alang sa mosunod nga tuig. Una nang gisalang sa pagdungog sa House Committee on Appropriations and Development Budget Coordination Committee. Sigun ni Department of Budget Management kon DBMOIC Tina Rose Maricanda. Nga sa ulahing full year budget sa Duterte administration ang nakatutok sa pagpabilin sa ligasiya sa reforma sa nasod. Nakasentro matod ba ang pondo sa musunod nga tuig sa COVID-19 response sa pagbangon sa ekonomiya o infrastructure program sa gobyerno? Una nini ni Aprilia sa House Committee on Appropriations si Chairman Eric Yap sa mga kalihim sa matag ahensya sa gobyerno nga unta mo himay kini nganha sa gikinahanglang pondo nganha sa katawhan karong musunod nga tuig. Una niini kung pwede matud pa nga matutukan gayod ang pondo alang sa COVID-19 response kung unsa naman ang mamahimong dagan sa pandemya ni anang mga takna. Gikinahanglan matud pa nga adunay mahulbot nga pondo gayod ang gobyerno alang sa mga nagkadaiyang programa. Sa proposed 2022 national budget, ang social services sector ang makadawat sa pinakadaong bahin sa pondo nga maabot sa 1.9 trillion. Diri na nahilakip ang health-related services sama sa Universal Healthcare Act, pagpalit sa COVID-19 vaccines, personal protective equipment o guban pang mga medical supply. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Alas 5.27, wala yung tudling sa atong balitang nasunod karong buntaga. Idepensa karon ni Finance Secretary Carlos Dominguez III ang pagtaas sa program debt sa Pilipinas nga maabot sa 60% proportion sa gross domestic product threshold sa pag-aabot sa tuig 2022. Sa budget deliberation sa Kamara, gikanayon ni Dominguez nga ang debt to GDP ratio sa national government ang nakitang taas nga 60% sa 2022 gikan sa program 16-year high sa 59 niadtong milabayng tuig. Ang nagkantidad sa kinadibukang 11.73 trillion pesos. Una nang giginayon sa gobyerno nga ipabili nining anaa sa sustainable and responsible level ang utang sa Pilipinas. Kung matod ba mo kunhod ang debt to GDP ratio, buot pasabot lamang nga nahimong bayaran sa Pilipinas ang mga utang nini. Apan gikan na yun ni Dominguez nga temporaryo lamang ang pagtaas sa debt level sa nasod tungod sa universal shock sa netabong financial position sa niini nga na sa tibuok kalibutan taliwala usaba sa pandemyang nasinatian. Subay sa datos gikan sa Bureau of Treasury, ang running debt balance sa Pilipinas ni sangko na sa 11.166 trillion. Hangtod niadtong katapusan sa buwan sa Hunyo, mas taas kinig 0.9% sa 11.71 trillion niadtong Mayo. Para mapaniguro nga solid ang solid recovery sa ekonomiya, gitataw ni Dominguez nga angay mapanigurong gikinahanglang masunod ang fiscal responsibility sa nasod. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:29 na ang atong oras sa kadtong langkob sa atong balitang nasunod karong buntaga. Karong naalang sa atong tahong panglawas sa atag na ito ni Tinig Do sa Lulu Ilusfa. Tinig pangkalusugan, tinig ng bayan. Higala, nasulayan na ba nimo ang Yaki Liniment Oil? Hala, kung wala pa, sulay na. Hilabi na kung kanunay nagasakit ang imong likod tungod sa kadaghang trabaho. Kay ang Yaki Liniment Oil makawagtang sa panuhot, mga higala. Ang mga epektibong mga sagol nga herbal plants sumay muwagtang sa sakit nga ato ang ginabati. Karong panahon na, dili kalikayan tungod sa pagbag-o-bag-o sa panahon. Dali mataptan og balatian ang tao. Ngano, tungod sa hugaw nga palibot, dili limpyo nga tubig ang ginainom, daghang bakterya o fungos ang mamahimong
imong hinungdan sa skin problem usab. Ang fungal infection o sa mga problema sa panit, hilabi na sa mga bata o mga hamtong. Maghimo kini og nuka o katol-katol sa panit o kung masubrahan og kot-kot, nako, mao nang mamahimong dagko kaayong samad. Ang ubang panit magmala, dry. Ang uban murag himbis sa isda. Ug ang uban magbutoy-butoy, unsay maayong buhaton aron masolusyonan kini. Ala sige sige sige. Oh, inani. Hinlui og limpyuhi og tarong. Unya pamalhon pinaagi sa pagtrapo sa limpyo nga panapton, unya haplasan sa yaki liniment oil. Mao ka na ang tama nga buhaton. Kay nga no, ang yaki liniment oil dunay taas nga antifungal properties, patyonia ang mga fungus og bakterya, maong dali kini mamaayo. Kinahanglan usab nga kung dunay katol-katol sa lawas, likayan ang mga pagkaon nga makapasamot, hilabi na ang pagkaon sama sa ginamos, bulad, itlog, talong ug uban pa. Naanapod na. Kulang na lang maingon ay naginhawa. Bitaw mga higala, inana gyud kung gusto nato og dili ta magsakit, magsunod gyud ta og maayo kung unsaon nga maging healthy kita. Gikinahanglan usab nga pakusgon ang ato ang immune system pinaagi sa healthy diet. Mao lagi ba? Regular exercise, inom og eksaktong kadaghanon sa tubig og Yaki Herbal Capsule isip food supplement tungod kay ang Yaki Herbal Capsule kompleto sa nutrients nga gikinahanglan sa maayong panglawas. Inana manghigala ang atong lawas, mura rang gihapog sakyanan ba? Makina sa sakyanan. Oo, pagka nagkadugay na kailangan na gyud og maintenance. Mao ni ang atong istoryahan karon, maintenance. Klaro ho na to, mga higala, nga kung problema sa panit, Yaki Liniment Oil ang EHA Plus. Sa pagpakusog sa immune system o resistensya, Yaki Herbal Capsule ang tumaron. O gusto pag yun ni mo, ang ato ang kopi Yaki 7-in-1. Tungod ni mga higala, amo ka mo ginaawhag nga magpadala gayod, palihog sa inyohang mga mensahe. Mga pangutana ba o kasinatian? Kay basin makatabang man kini sa inyo ha, ilabi na sa mga uban natong mga kahigalaan nga nagpaminaw karon nga wala pagayod na nakumbinsi nga masulayan ang ato ang mga produkto. Bawa kani ang number 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:33 na sa buntag sa atong pagbalik ang mga balitang probinsyal atong ihatagan ninyo. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise
place away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:35 na sa bundag. Oras gato ganinyo sa Yaki Herbal Products. Sa mga detalye sa atong mga balitang provincial karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alang sa atong balitang provincial, anong atong una lakbitan kining taho gikan sa may Caraga region. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Nagapadayon karon ang pagbatuman sa mga lakang sa Department of Interior and Local Government kung DILG sa Surigao del Sur aron maligayan ang pagsuod sa COVID-19 Delta variant dito sa ilang lalawigan. Gibudyag sa maong buhatan nga dunay nagkaraiyang estratehiya o inisyatibo ang gihimo karon sa mga local government units sa bisan ang mga otoridad tungod sa padayong hulga sa COVID-19. Lagip na nini ang aktibo o agresibong case detection ingon man contact tracing. Pagpatukod sa temporary treatment monitoring facilities o quarantine facilities, padayon nga implementasyon sa regional border checkpoints, ingon man ang pagpatuman sa localized granular lockdowns kung gikinahanglan nga himuon sa matag lokal nga gobyerno. Apan giklaro ni DILG Surigao del Sur nga importante gihapon ang pagpabakuna batok sa COVID-19, apil ang pagsunod sa minimum health protocols o ang ilang ginahimo nga inspeksyon sa mga establishmento alang sa safety seal certification aron masigurong luwas ang katawhan sa maong lalawigan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:37 samtang sa laing bahin dito sa may Davao region. Tinig ng padayon karon ang padayon karon nga nadugangan ang hihap sa mga dapit sa Davao region nga gideklarang drug cleared nga mga regional oversight committee on barangay drug clearance. Kay numduman nga una nang kinadibuk ang 25 ka mga barangay ang nadugang karon sa drug cleared sa Philippine Drug Enforcement Agency CONPEDEA. Suma sa tigpamaba sa ahensyang si Noli Dimaandal nga sa nahisgutan nga ihap 15 niini ang gikan sa Davao Oriental samtang napulo ka barangay ang gikan sa Davao de Oro. Gikan na yung ang mga dapit sa Davao Oriental ang gilangkuban sa Kambalyon, Lapu-Lapu, Maaga, Maputi o Sudlon nga susama nga nahimutang sa lungsod sa San Isidro sa Davao Oriental samtang ang laing napulo ka mga barangay sa Mati City ang gilangkuban sa barangay Danao, Culian, Dona Enriquez, Dona Salvador, Langka, Libudon, Mamali, Sanghay o Tamisan samtang napulo ka mga barangay sab dito sa may Davao de Oro nga gilangkuban sa Bayabas, sa New Dawis dito sa Maya San Roque, San Vicente o Sasa sa munisipyo sa Nabunturan, Barangay Concepcion, Salvacion o Sawangan dito sa Mawab, Barangay Manipungol dito sa lungsod sa Mako ug barangay Napnapan sa Pantukan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:38 una kita mo lakbit sa uban pang mga probinsya rehiyon atong lakbitan ang mga panghitabo gikan sa may P. Palma din sa probinsya sa North Cotabato. Ana sa linya ang atong mapdikong kauban. Si Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Nagpapagaling pa ngayon sa ospital ang isang construction worker matapos itong pinagsasaksak ng kanyang kapitbahay mismo sa Purok Santol, Barangay Poblasyon 3 dito sa bayan ng Mitsayapa. Sa inisyal na imbestigasyon ng Mitsaya PNP, nagiinuman itong biktimang nakilalang si Rizal Casamiro Maro, 57 anyos, may asawa at residente ng nabanggit na lugar kasama ang kanyang mga kaibigan nang biglang dumating ang kanilang kapitbahay na nakilalang si Yoli Camino Kalawigan, 40 anyos, walang asawa, baker at residente din ng lugar at pinagtripan ang kanyang kainuman, itong kainuman ng biktima. Dito nagpagitna itong si Maru at siyang napagbalingan
ng suspect at inundayan ng saksak kung saan tinamaan ito sa bahagi ng kanyang tiyan, dahilan upang mabilis itong dalhin sa isang pampublikong ospital dito sa Midsayap. Naaresto naman agad ang naturang suspect at isinuko ang kutsilyo na kanyang ginamit sa nasabing krimen at ngayon ay nakapiit na sa custodial facility ng Midsayap PNP at sinampahan na ng kaukulang kaso. Samantala, ang patuloy pa ang pagtaas ng bilang ng COVID-19 dito sa dalawang mga purok sa bayan ng Midsayap at ang ito ay nagresulta sa pagpalabas ng isang resolusyon ng Municipal IATF na may resolution number 2021-10 kung saan ay pinagtibay nito ang pagsasailalim sa Purok Mauswagon A at Purok Mauswagon B sa tinatawag na granular lockdown. Dumating na rin kahapon ang 20 sakong bigas nang nanggaling kay Cotabato Governor Nancy Katamco. Ang munisipyo naman ay nagpadala din ng contingency na ayuda na katulad ng bigas at mga groceries maging ang mga iba pang mga individual na nagpaabot ng kanilang tulong katulad na nina Poblacion 2 Barangay Cagawad Richard Lapinid at ang dating board member at negosyanteng si Rolly Sakdalan. Maliban pa rito ang MSWDO sa pamumuno ng Ginoong Giancarlo Valientes ay agad na nagpadala ng request letter sa kanilang regional office upang magpadala din ng tulong para sa mga residenteng aabot sa 283 mga kabahayan ng nabanggit na mga purok na apektado ng granular lockdown. Inaasahan na sana nini salunayan punong barangay Judith Tamalia na hindi na madadagdagan pa ngunit batay sa trend na naobserbahan nitong si Municipal IATF Incident Commander at Municipal Councilor Dr. Vivencio Jumampo ay tila nadadagdagan talaga araw-araw ang mga bilang. Sa pahayag nga nitong si Dr. Jumampo, 25 na ang kumpirmadong bilang ng mga COVID-19 na naka-confine lamang ito ha dito sa dalawang mga purok na nabanggit. At yan talaga ay pinagdududahan na na ito ay local community transmission. Ngunit mas pinag-aaralan pa kung sakasakaling ang ito ay dala na ng tinatawag na Delta variant. At sana naman ay hindi dahil kapag oras na magkaganito ay talagang magkukos ng alarm sa publiko dahil siguradong maraming mahahawaan. Sa ngayon ay patuloy pa ang pagkordon at batay sa IATF resolution na ating nabanggit ay hanggang Setyembre 8 ang pagsasailalim sa dalawang mga purok. Oo, giyon sa kinipagkordon, kaubang June, may mga tanod ba, pulis nga naka-standby dito sa area? O sa contact tracing, nasuta ba kung asa gyud nagikan o kinsa gyud tinubdan, asa nagsugod kining pagkatag sa COVID-19 dinhang dapita? Okay. Batay sa ating eksklusibong panayam kay Kapitan Judith Tamalia ng Salunayan, mayroong mga factors na kanilang na-identify batay doon sa kanilang ginawang local investigation. Una, mayroon di umanong ina, nanay, na dala-dala ang kanyang sanggol galing sa bayan ng Matalam. Na uwi dito sa Midsaya para magpa-check up sana. Kanya nga lang, inirehistro niya ang kanyang sarili bilang taga-Salunayan at talagang umuwi pala talaga siya kinagabihan sa Salunayan para makitulog na. At ito ay positive sa COVID-19. Pangalawa, mayroong nanay din na nanganak ng cesarean operation sa Cotabato Regional Medical Center. Umuwi yung kanyang watcher o bantay. Yung nanay ay positive, ngunit yung baby na iniluwal ay hindi na ay negative naman. Kanya nga lang yung watcher na yun umuwi ng Salunayan habang nasa regional hospital pa yung kanyang binabantayan.
Pangatlo, mayroong isang matandang suspected COVID na namatay talaga at na-cremate at nalamayan dito sa barangay Salunayan. So itong mga tatlong ito ay talagang ito ang sinasabing posible ayon doon sa suspecha ng kanilang inisyal na investigasyon. Dahilan upang kumalat ang pagkakaanghawaan. Bakit? Dahil sa simpleng explanation kasi, magkakamag-anak halos na mga Ilonggo ang mga nandyan sa purok na yan. Kasi usually ang impression kapag Salunayan ay Ilocano Barangay. Pero itong purok na ito na Mauswagon A at purok Mauswagon B, dominated by Ilonggo population yan, na magkakamag-anak, ang pagkain, ang ulam ay talagang hatiran, pakikain yung kapitbahay sa kapitbahay. Talagang very, very communal yung klase ng pagpamumuhay sa mga area na yan. Dalangan ng kanilang nakaugalian bilang mga magkakamag-anak na mga distant relatives, magkakapitbahay, magkakaibigan. At ito na ang nagresulta sa pag-blow up ng bilang ng hawaan. Pero nahibuong ko ining imong gikan na yun nga usa sa mga posibleng hinungdan o tinubdan ining COVID-19. Katong Gilamayan, but pasabot na dihang lawas o unsa bay Gilamayan ini nila? Ang abo. Yung abo ang kanilang ay nilamayan. Kasi before that, namatay din yung mismong barangay treasurer ng Salunayan. At ito ay nilamayan. That's 3 weeks ago. At nilamayan din sa kaniyang tahanan. Abo din yun. Na-cremate din. So, in short, in a span of 1 month, dalawang patay na puro cremated, nilamayan dito sa kanilang nabanggit nating purok na purok Mauswagon A at Mauswagon B. So talagang ang umpukan ng tao andyan. Meron talaga kasi silang attitude na parang super super talaga communal yung kanilang klase ng pamumuhay. Oo, kay family oriented magid ang Pinoy kaubang June ano. And this time nabay gipanghatag pod nga hinabang pagkaon ang barangay og IATF dinhang Dabita og ma-sustain ba nila kining hinabang pod hangtod karon sa to September 8 nga lockdown dinhang Dabita or containment dinhang Dabita. Nakausap natin si Municipal Councilor Belen Bora Sabio at sinabi nito na kung pagbabatayan itong IATF Resolution 2021-10 ay mauobliga talaga ang gobyerno na mag-sustain hanggang September 8 dahil yung petsyang September 8 ang itinakda doon sa resolution. So no choice itong gagawin na sustenance ay on the part of the local government and DSWD talaga ang magsusustain nito. Pero may mga private individuals and organization na tumutulong din. At ito nga, yung mga talagang may kaya at may mabubuting loob, talagang nagpapaabot sila. Pero ang barangay council sa pagkikistorya ni mo kay, ano, kay Kapitan, may pondo po sila gikan sa ilahang disaster fund? Ang sabi nga ni Kapitana eh, ganito, namatay yung kanyang treasurer. So, hindi siya makapag-specimen signature sa land bank bilang depository bank ng gobyerno para sa mga BLGUs. So, sa ngayon, hindi makakagalaw agad-agad ang barangay dahil wala pa siyang na-appoint as replacement ng namatay na treasurer. So ngayon, dependent sa LGU at sa government agencies ang sustenance ng pagkain. At so far, na-observe naman natin kahapon, nabigyan naman ng ayuda ang mga pamilyang 283 na ano na pamilya. Ngunit ngayong araw, ipuproject siya ni Kapitan as 350 kasi mayroong nagdalawang mga tindera nasa doon din sa lugar na yon. Ngunit nakatira sa kabilang purok, yung katabing purok na narigta 2. So sinasabi ni Kapitan na extend natin ng 350 yan para yung dalawang pamilya na hindi naman mag-isang bahay pero pawang mga tindera sila ng isa sa pamilya na suite nitong positive antigen testing ay madadamay na rin sa ayuda. So na-mention ni mo, ulahin na lang kaubang June ha. Na-mention ni mo, basin posibleng Delta variant na ni Uunsa. Unsa isigon sa IATF? Nagkuha ba silang sample din ha? Good for the examination sa testing kung Delta variant ba ni?
Masabay plaster. Yun ang talagang pinapalaboratorio pa ngayon. Dahil yung swab test results ay 2 to 3 days din naman darating. Mm-hmm. Kaya't sabi nila, kahit half lang doon sa nag-positive ng antigen test, it will really cause alarm pa rin kasi tumataas yung bilang. Maganda kasi dito ang nangyari, ano? Yung nung nagkaroon ng mataas na bilang ng antigen testing na positive, bawat individual tumatawag sa barangay BHRT at sinasabi nila pwede din ba kaming pumunta sa RHU para magpa-swab or magpa-antigen test, at dito nadadagdagan ng nadadagdagan dahil talagang nagkahawaan na. So at least kanilang side sa ilang mga residente ay gusto na nilang magpa-antigen test. Okay, yeah. Hopefully dili gina Delta variant na din hang dapida ka ubang Jun. Dang salamat ka bang Jun. Alright, so yun na nga. So mula dito sa Pipalma area, para sa Tinig ng Bayan, Tinig numero 11, June Villarroto, nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat ka ubang June Villasoto. Gikan din hang dapita sa Maya Pipalma din sa probinsya sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Wala yung tudling sa atong balida nga probinsyal karong nga buntaga. Tinig ng Kanayunan. Padayon karon ang paghatag seguridad o pagbantay sa mga tauhan sa 11th Division Reconnaissance Company o 4th Mechanized Infantry Battalion sa Philippine Army dito sa munisipyo sa Munay sa Lanao del Norte. Kinihuman nga nagkasinangkaay ang militar o Dawla Islamia Mauti Group niya doong milabay nga adlaw. Matod kang Captain Mary Jet Manyebog, ang Chief sa Public Information Office sa 1st Infantry Division, nga pwede nang makabalik sa ilang mga puluyanan ang mga apektadong residente nga milalin gikan sa ilang mga dapit tungod usab ka, sa kagubot. Sigo niya Manyebog, midugay sa 3 ka oras ang nahitabong engkwentro niadong milabayng adlaw kung asa kapina sa 30 ka mga miyembro sa Dawla Islamia Mauti Group ang nakaengkwentro sa 51st Infantry Battalion. Walay napatik nga namatay sa hanay sa militar. Milalin ang mga terorista human nga gipadagayon ang close air support operation sa Philippine Air Force. Gipaniguro sa Philippine Army nga dili sila muhunong sa paghukod sa mga teroristang grupo. Giawhag usab ni Major General Jenny M. Punyo, ang 1st Infantry Division Commander o Westmincom Officer in Charge, nga mutahan na lamang ang mga terorista aron nga dili sila mabugtuan pa sa ilang ginhawa tungod nga dili gayud muhunong ang gobyerno sa paghukod sa kalaban sa estado. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ana 5:52 ning takna atong dawaton ang taho gikan sa may Mega Market. Kaniya pa din naghulat ng signal ini dinha sa asa ba ning napita sa may isdan o gulayan kani. Ana sa linya si kaubang Grace Labagnao Castellano aron ihatag nato ang nagunang presyo, mga presyo sa atong nagunang palaliton sa merkado publiko. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. May buntag sa karon atong siren ang presyo sa pipila ka mga lamas dinhi sa Quiripiao City Public Market, kung asa ang ahos nasa 120 pesos ang kilo, ang atsal nasa 150 pesos ang kilo. Ang sibuyas dahon nasa 100 pesos ang kilo niini, ang bumbay nasa 120 pesos ang kilo, ang luyan nasa 150 pesos ang kilo, ang lemon nasa 40 pesos ang kilo, ang sili na ay tag-20 ang putos, ang tanglad nasa 10 ang bungkos, ang kulikot nasa 150 pesos ang kilo, ang kamatis nasa 50 pesos ang kilo, depende kini sa sizes. Ang atong paminta na dagdag 5 ang putos, ang coloring na gihapon sa 5 pesos ang putos, ang curry powder na itag 5 pesos ang putos, ang harina na itag 5 pesos ang putos niini, ang aswati powder na sa 5 pesos kada putos niini, ang tausyo na gihapon sa 10 pesos ang putos, ang mantika nasa 80 pesos ang kilo sa coconut oil o nasa 70 pesos ang kilo sa palm oil. Mao ko na ang presyo sa pipila ka mga lamas dinhi sa Quiripiao City Public Market. Para sa Market Report, ako po yung Tinig Siyete, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Inyong nadungan si kaubang Grace Labagnao Castellano gikan sa Mega Market ning Dakbayan sa Kinabawan. Sa atong pagbalik, mga balitang lokal atong ihatag ganinyo. Ay kamugbuhi. Mas ganado sa produktong sigurado, MMV's Premium, muabags pag-asenso. Ang in-
baboy, manok o bibe, bakaw, kapayo, kanunay, bakana, o MM Fits Premium. Aron paspas ang patangko, maayo ang resulta, MM Fits Premium, maayong magpatubo. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Nak, naunsa man ang bata? Ganiha ra man magsigighila. Gigutom mong good ni ma, wala mong good ko'y gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumara ng oleferacy. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binipisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon ako ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:50, iya 6 na sa bundag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Gatusan ka mga sako-sakong bugas kuno na dawat sa city government gikan sa provincial government. Yata ka na to ang detalye gikan sa city information office. Ana sa linya si kaubang Chayla Baldos. Yes, kaubang Chay. Tumanggap ng 500 sako ng bigas ang Kinapawan City Government mula sa Provincial Government of Cotabato ngayong umaga ng Huwebes, August 26, 2021. Personal na inabot ni Sikan District Board Member Dr. Philbert Malaloan at ng personnel mula sa Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO ang nabanggit na ayuda kina City Social Welfare and Development Officer Daisy Gabiola at City Legal Officer Attorney Jose Paulo Evangelista sa simpleng turnover na ginawa sa National Food Authority o NFA sa lungsod. Magsisilbing food box o bahagi ng ayudang pagkain mula sa provincial at city government ang nabanggit na mga bigas para sa pamilyang isa sa ilalim ng lockdown dahil sa COVID-19. Isinakay naman agad sa 3 dump trucks ng city government ang mga bigas mula sa CSWDO. Aatasan naman ang CESU sa pamamahagi ng mga niripak na bigas kasama ang mga dilatang pagkain para sa mga pamilyang naapiktuhan ng lockdown. Nakatakdang ipamahagi ang mga bigas sa susunod na linggo upang agading mapakinabangan. Nagpasalamat naman ang city government of Kidapawan kay Cotabato Provincial Governor Nancy Catamco sa ipinaabot nitong tulong ng provincial government para sa mga pamilyang maaapektuhan ng lockdown sa lungsod dulot ng COVID-19 infection and transmission. Suma sa inyo ang latest update mula dito sa City Information Office Kidapawan. Para sa Tinig ng Bayan, Chayla Pailano Baldos, Dalaygon ang Diyos. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Daghang salamat kaubang Chayla Baldos sa nasambit nga update dagikan sa city government. Samtang sa laing bahin na kagahapon, ubay-ubay ang nangalangan din sa may national highway tungod nga nagpatigayon o offline na lambat bitag sasakyan. Ang mga tinunan sa highway patrol group uban ang traffic management unit din gatusan ka mga motorsiklo o sakyanan ang temporarily na-impound garon na nganha sa Highway Patrol Group humana usab sa pipila ka mga paglapas nganha sa kadalanan. No? Particular sila nga nagmuntar o checkpoint din na sa may 114 sa barangay Binuligan din na sa may dinhining dakbayan sa Kinapawan. Suma pa ang kadaghanan nga sa mga nasikop kagahapon nga daw kining napara di lang po nang nasikop no wa man sila kulunga kining nga napara din na sa may highway way mga lisensya oo way mga renew ang ilahang mga motorsiklo unya ang uban modified pa gyud kini bang bura-bura gipatigayon kuno kining maong pag ni appeal sa nag-merge kini nga duha ka mga ahensya sa gobyerno sa pagpangdakop dinha sa kalsada human nga madawat usab ang formal nga reklamo dinha sa may traffic management unit nga ubay-ubay nang mga kabatanunan
ang nag-drive garon og motorsiklo di na bagin sa national highway nga posible gayud, potential gayud nga way mga bit-bit nga mga pertinenteng dokumento bisan lisensya nga na sa ilang mga kamot. Hinungdan nga gipatigayo na kagahapong adlawa ang pagbabag nga na sa dalan. Hinungdan nga ubay-ubay gayud ang nasapon o karon na impound ang ilang mga motorsiklo. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Nanawagan ang TMU uban ang HPG nga na sa mga turista nga gikinahanglan kompleto ang papeles nga na sa pagbiyahe sa atong kadalanan. Tinig ng bayan. Alas 5:59 na samtang developmental news una kina moabot sa 28 ka mga benepisyaryo dito sa may munisipyo sa Carmen ang nahatagan na sa 28 ka mga module sa Itik o kining Bibi ang ipanghatag dito og 112 usab ka mga feeds ang gikan sa provincial government pinaagi sa Office of the Provincial Veterinarian ang gikanaog dito sa may munisipyo sa Pigit no gipatigayon na ang usa ka hamubong briefing and orientation pinaagi niya live sa coordinator Dr. Belinda Gornes samtang ang sambin nga programa kabahin gyapon sa Food and Security Program sa National Government uban ang provincial government pinaagi kang Governor Nancy Katamco sa tumong paniguraduhong adunay igong supply sa pagka ang matag kota Bateño. Tinig ng bayan. Tinig. Impunto alas 6 na gayod ang atong oras. Wa na kita igong oras sa atong pagpanag-uban sa unang hunat sa programang Tinig ng Bayan. Musulod na si kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. So wa pa intawon makabangon, bangon na intawon, banilihig din na sa imong nataran. Kini si Tinig 43, oy atong kauban dai si kaubang Grace, no? Dinhi sa atong turumanon. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok manamilit kaninyo magaingon. Higala ang nagpakabanang katawhan mao'y mataog dalungan sa marambuon nga kadilingban. Maayong buntag kanatong tanan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7. Joy FM. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella Taganama, 50 anyos. Gabaligya kog prutas. Sa akong trabaho usahay ni kahapon, lamigid kaayo i kaon unya dayong higda sa kakapoy. Mao nang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko sir kay kining akong tiil kini oh. Sa una perting dugaya gid ni maayo. Mao tunga nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar og taas gid siya. Mao nang kuyawan na ko sir. Perting gid na akong ampo nga unta manormal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Karon normal na gid siya. Minor lang gid ko og kanon. Soft drinks tapos kaning garlic plus usag gid ni sa nakatabang sa akoa dati vitamin C og katong akong ginatumal karon kay tipid-tipid sab ta nakita na ko ning garlic plus nga naa nay vitamin C ug kutob karon mao na gid ni ang akong ginatumal og kaluoy sa Ginoo normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa